Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat, idi kalman laeng nga paset ti pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Jerry nga napauluan, kalseb, kuna na to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tapukpukawarnak ni kayong ko. Kayong ko manong, taasawa ni manang ko. Hey, Jerry! Umaka na! Umakan, paunay ka matin mayaw. Mapilpilit ak ni Masdig manong, tamok manin no anyati, ibagana kaniya. Pagka di bayaw? Tugaw ka ka di bayaw. Nakatakda rin siya nga, buy-buya, nakamlatan. Sila madiwan tinik namin nga, uminom nga pulpulutan na yan nga, agbuy-buya kalatan. Uminom ka ba ita bayaw? Yeah, mumbatin nga sana ka makainom bayaw. Abay, dasakit mo. Jack pulos na ramanan. Kaiso nga ron nga ramanam itan bayaw. Tapos nilikas takit, ada matured mo. Manong titawan mo bayaw? Nalipatak pa yan bayaw. E di na amu ko ni manang mo, baro ka idin. Han? Karetirador ko ti high school di bayaw. Ikit ni, manot tawmin nga nagkasal. 8 di tawan nga nagkasal kami. Duwat akaanak amon. Hindi ba no? 16 plus 8 manon. Bubingak pa bayaw. Wala nga malakayan ka baro. Di mo matamot agarem. Di ka mat ngamin uminom. Tapos nadatured ko mo kumawit nga mamang pasyat. Sinuman di ta ako sunadang nga bae. Taugan ka, dinapayan, pangasim. Sorry bayaw. Kinunak man ng name kit timalikod ako. Ay! Bayaw! Bastos ka! Bayaw! Subli ka! Para sa akin gan eh. Yung sanggulat ang ngintal-talik manong. Para kiti kusina. May nagdinanon manong name di kapsat ko. Nga asawa ni bayaw. Abaya, niti kinagurakan ka ni manong mo. Painuman na kidin ti arak manang. Kanamunak man tsak mo ninom. Gustong gumamat ngamin. Manang mat. Imbes ko mga iba ka mga sang kasumsim-sim tapno saan ka na tapno marte kas laki ni bayaw. Amo ni manong mo tag minom. Imsa mata po na mako na parte kapay nagkaryar ka din. Kapay nagariwawa ka din. No makainuman kita marikdanan nga madin kita pagawidan nan di kita kainuman na umay matin matulog. Siya makisa makidanggay ka kumamit. Kana kababaing hinibayaw mo. Nagasagana kang tungpal tanyaman ng ibilin na. Saan lang ang painuman na. Wala, bahala ka. Kahit nung as pagarikan ta, papanawan na ka. Manang, anat ako na, papanawan na ka ni bayaw mo. Pagtungpalang marod, kadududuwata nga kapsat. Nasapat-tapat ka nung ulila ti amakin ina. Nakakatkatawa manang, papanawan na ni bayaw. Kawan. Apa aking balay dito. Nalipatam samat din nga family house tayo. Ni bayaw ti papanawag, tahan nga balay dito. Kapakatagrikas ta. Kung ang malano kalsib ka, amo maggamit sumao. Madi maggamit timba gamit ha. No makapungtot ka, amo mati sumao kasta. Madi sakit ba dyan ko dyan bagamas, isukit din bang papano kanya? Alaus to na nga ro, nagkamaliat, yung malagip nga balay tayo dito. Nga nila ang manong mo din kamkamang dito. Sorry, tao lang. Sige nga manang.
Tak maturugan, lain karat maturugan. Sakto di maka mo magsalita kini manong mo. Manong Nemi, no apeng amin, nga nagbali na ka talaga nga kalsib arim mata baing baga. Sa bagay manong awmat ka dit pa iti kursunada ka babae. Sa maysa, tsaka sila mabaina ka mang talyaw ti maysa babae. Nakadumo ka klatan, no, damasaban ko mga babae. Nakadumo ka, ore pa adamang pagpaguni kanya. Sa anak to makisama mo, makisarita. Kapag ka di ka naklatanaan, di mat, jagmat kumita kang kuwana. Nakarte mabaling ko, kat kastoy mo, talaga nga nakairwamak. Managbabaina, kalsebak, saan nakabibo, saan nakabrabo. Ti obrak manong Nemi, siyak ti bapan mangitulturnog, kadi ka anak ka kamapanagbasa. Edi trabaho dito balay datakil kadi nam ay ni manang kinibayaw. Kabuta siyak ti paradalos ti balay, aglawlaw, siyak ti bangkurkur kada kiti manok, siyak ti agmula kada kiti dateng iti likod. Siyak ti agluto, dudaduma siyak pa'y taglaba. Awan sa bali nga obrak no saan nga gubrat unig ti balay. No awan ti obrak, dak nakatukaw ti suli, jak man pa nagpaspasyar, jak man makikarkaruba, takal sabak nga ro. Tadaan iti high school, manong Nemi di kiti kaanakak, talagang malakay anak putin nga baro. Iti na minsan manen manong Nemi nga naibanak di bayaw. Bayaw! Bayaw! Woohoo! Bayaw Jerry! Umasidag ka man bayaw! Abe ka di bayaw, daparamin mo? Awan, nakababayin mo bayaw, no sikapel at pagpaala kiti danong masapol mi kada ice. Babayin na pa na talaga kang bayaw. Damat pa nagbaing ko kahit. Sika lang nga din ti mga ramid at ado dito unang ti balay. Agdalos, agluto, sikapin ti aglaba. Sikapin ti mga ayawan mangitultulnog, kari kiti kaanak kami, ti eskwela, manipod elementary, ada, or iti high school. So, mabayin naklaura kang kabayo, nakatakdakil ti may itulong mo kada kami kinimanang mo. Agasem. Awan ti problema mi kada kiti trabaho. Napialang bayaw nga may karok ti kanak. Dapat pag hindi agad, kanak nga ni manang mo sa kwartam. Kahit mo, kinakat kwartam, ahumot pang sarak bayaw. Anak pa nga sigarilyo. No merienda, dumadla merienda ito, kanyang tarep. Sa kanamin mat nga grocery yun ng manang kada kita biskwit, no, anantang. So nga ang problema ang bayaw, anak ba't nga ahumot mati nga bisyo. Kahit no kitawak man ang kang kabayaw nga uminom ka. Pagustan na. Paminsan lang, oras santon. Tsaka kahit bayaw, pangasyon. Mati ka talaga. Manchak. Sige. Ang karat siya ngayon. Dati ti pidwakod ka, nagkidawkin ka, bayaw. Bayaw, mangibaga ka lang sa bali, aramitek. Huwag lang yun. Obo, may Tagalog ka pa, ha? Paminsan to, bayaw. Nukas kasi di ka pa ayan na, huwag na. Iti may isang hanabii manong Nemi, jak makaturog. Rimuha kiti pa nakasilid ko. Abag sumat nga rumuhar manong Nemi ni bayaw. Bayaw, di kan sa makaturog. Hangarot bayaw. Tapang panunutem. Awan, ikagsukat. Tapapananta. Papananta bayaw. Basta. Ikagsukat kan. O shoot ka, short. Ag-rubber shoot ka, rubber shoes ka. Ag-teaser ka, huwag lang magsando. Ag-short ka, rubber shoes ka. Pananda. Anda pa pananta. Nani bayaw man ito. Hanggamat pa inuman ka. Kaduan naklang, anda pa pananta. Anda kami nalipatag di opisina. So nga, mapang ko kumalain. Sige bayaw. Sukatan nga rubit. Nagkalugam kang marod iti kotse na manon Nemi. Ili kuwanta iya, ilip turn na.
Bayaw, samat kang turong dito to pisina ma. Adalada kasinta. Naging kaya manon nami nakadanon kami ti nagringkor. Adala kita'y aggilap-gilap na nasilaw. Nutayan ta bayaw. Dingig ta pala music. Music na nagringkor. Oh, di ka makasalsalain. Sige, parking ko dito ya. Okay, let's go. Bayaw, dumagas ta lang dito at dadala kasundad to. Sa tan tumapan di opisina. Sige, amin. Anong name? Dito sa amin tibagbagad nga disco. Disco club. Disco. Kad pagditiskuan. Okay, dito na. Orayan talabi, dati ururayek. Sino ka tururayan bayaw? Tugaw ka. Nagringgor. Uy, mait na ito. Dati tururayek ni. Yes, sir. Duwamang na beer. Ah, mabit lang, sir. Beer? Baka di mo ngamin kahit tiharat, bayaw. So nga beer. Paguston na katamatitan, bayaw. Kakaiso ng pasyar ka dito, patay sindi. Anong name? Adan ti beer. Tinaugan na manong name ti baso. Raman na kami na, nagimas ti lamis na rin. Ang hard na ito eh. Kasla soft drinks. Alam, gismutan na bayaw. Alam ta sana itong kakidkidaw kang kan. Sige bayaw. Baka akawit ka hindi na oras. Naglagi pa. Nagkutseta ng may. At akating harot pagarkilang tricycle ngas pagarikan tagarkil ka tricycle. Alam mo gusto na ko. Sige man langin. Naimas, di ba? Naglamiis, nagimas, di ba? Labay. Tibayaw ko na yan. Kastawan, di ko nak. Hindi ko mapailahin kit imanugot kang iminom. Baka nakaasawa ka kumaitan bayaw. Lalalala, tao kang ibusam. Kura tayo mga yaptapay. Another round, ha? Kulpendan na, sagduduatan, sagitlo tapay ganding. Tsak man napuputan manong nemi. Talumot kang nabiyatin na inom ko. Sila naturi na dakmatin. Pagamuha manong nemi. Damatin, agsalsala iti stage. Bayaw, natuto ko natin ang floor show. Ha? Sige, plaster ka. Kortar tapay. Sir, harapin sir. Sa talupay. Sa tatalo kayo pa siya? Sige. Kalay na pinta tuminom, bayaw. Bayaw. Nagpintas. Wow, bayaw. Tilayangan braken pantinat na bati bayaw. Nagpintas, nagpudaw. Bayaw, anak marikrik nam. Kidandaman. Bayaw. Lagay mga tumangkin na. Kugit kamit lang bayaw. Uy na, idagtawa ng 12. Nagkugit na. Anong no kaneta? Iliw ka. Bayaw. Itamit lang at tumanggi na. Bayaw, kahit mo, mangirawar ta. Mangirawar ka niya bayaw. Mangirawar ta ti babae. Takaidam, kagpat na. Bayaw, tsaka mo. Experience ko. Kasaritak na yung babae. Nga isuro na ka. Ako pag nanagam. Iso di babae ti mang manage, mang isuro king kano ayo taramidem. No kanem mo, no kunanak, kanem. Anat kanek. Yaman sanas na. Kirab-kirabem. Saan nito ipababata ulom? Agpulutan ka kunana. May ganon. Da. Kas pwede ka pa nakabuhay ti bol. Di ka pa nakangig ti kwa. Bayaw. Awa mo dirtan. Ditan, kinominom ka na. Bayaw. Kayat mo?
Uy, bayaw. Kaya't ko bayaw. Nabarte ka kon manon name nalipata kon ti kinakalsag ko. Dinagdag ko ni bayaw mapang kami. May isa nga babae manon name iti masidig ni marakop nga dagos kanya. Oh, oh lover boy. Yan. Turo mo yan. Wala pang experience yan. Bayaw ko yan. Oh, wala pa siyang experience. Wala pa. Matanda na. Hindi pa. Wala pang experience yan. Eh? Kaya, bayan natin ng bar fine at lalabas na tayo. At ikaw, sino makasama mo? Wag na. Kayo na lang. Hiintanin lang kayo sa baba. Ha? Sa labas ng hotel. Manong Nemi, Jakas la jakon mangmangig data nga pagsasalitaan da bayo ken ti babae. Nga tinagan na kano manong naming at anat nagan. Ano ba ang pangalan mo? Ha? Ako? Lusanda. Lusanda o Lusaida? Lusaida. Bisit to pagmatin manong. Ping-ping na. Iya sadag naman tibibig na kat iso mismo tinangamal ka nagibibig ko. Tuturuan kita. Tuturuan kita. I will teach you. I will teach you kunana. Kaya siguro tika adot na inom ko manon namisang ko napupuutan. Adda kami ni tirabaw ti kama. Ketrumruman sa en akon manon nimi ni Lusaya. Manong nemi, agkan na nagibibig ko, sana ibababa, prusan ka nagkan na ti barokong ko. Kabayatan igaman na ti armas ko, manong nemi, pisil-pisilin na. Insakmul na pa'y manong, may kanon. Inosente hak kada kita mapaspasamak manong. Ngim saan ng inosente triknak. Gabuta lalaki ak manong. Sa pulen na tirugso. Kasla kayatin nga rumuar manong naming at darumuar. Ngim nadlaw ng samet iso nga inyula naman. Kalpasan na imbilin na kanya. Ikaw rin namang romansa sa akin ha. Nagidda. Inawid naktatno rumabawak. Rinabawak manon na imi kinagkakli ka bibig na inturun na ti ulok nga impani ti barukong na katne. Madama ako nakinkinitan manon na imi ti mansanas na. Sa kukat-kagatan. Kuna naman. Mangit ko ti asog na manon na imi ay sumatadamang parugso kaniya. Nakapapautak iti barukong na iti iturun na ipababa ti ulok. Pakanenak. Mamangan na sakit na ito. Ket GR umat nga ron. Kinun ko na tinakim ko. Ka po siguro ti Bartek kumanong. Nagpulutan ak nga dinauras ko. Kasta unay ti asog na. Nga ore na lay pasurot ti patong na nukasta nga sepsepak manong nemi. Sa ko isarak peti dilak manong nemi. Kunana. Sa akong to pagkutsi-kutsin ti dilak iti nga baba ti uneng ti kuwa. Gumanat siguro manong nemi akasmet iti gaganat ko. Ginuyod na ti ulok ngayon pangato kat naglanang manendig iti bibig mi. Iso na mismo tinangalat ti armas ko kat ison tinangisyot. Wow. Come on. Come on, lover boy. Come on. Come on. Agbayo kan. Up and down. Come on. Ganito ba? Yeah? Yeah, ganyan. Baka ilibre kita. Sa uli ko ang payad mo. Galing mo. Paspasam. Mo magkatilok ano. Sige, paspasam. Pinaspasak manong nemi kat sakbay nga siyak tinagparwar. Iso pa lang mo na manong. Ket kinayat katanak iti kastaw. Kunan. Iti palubusan na manong nemi tuloy kumet ket madamdaman na pametin manong.
Oh, nagpatpatnag ko na kumama nung nemi sumatlot mangibagang maturog kami pa. Naturog kam nga rod manong nemi ket riniing nak edi pumarbang. Agore ka ko tanak pala ti CR ko nakatahan nga rod sakit pusong ko. Sak nagmulumog man kalpatan na dayta. Isumot manen manong nemi ti munangan ng romansa kanya. Sa kusinarono manong nemi ari romansa. Bagat binugwan na itinapan CR ket pinakanak mo't manen mano nga pinagpulutan. Nakalalakip kanya dadi nga rabii manong nemi ket idi rumar kami adda ni bayaw nga mangururay kada kami. Intulod mi manong nemi ni Lusaida itiya nang ipanan nga alaan mi ken kuan sakam nagawid. O kumusta bayaw? Naparte ka pa lang? O ana, kumusta performance mo? Mayat bayaw. Bayaw, thank you Umaitan tumanin bayaw. Sapul ka. Narigat mo, libre ka kanayon. Uwan bayaw. Manglako akto ka rin manok na tarakin ko. Sa bagay, awan problema ti kwarta kin ka. Ato tarakin mo Ano pa itilaw ko ka nga natin bayaw. Ititad ko lang kinimanang no ti kwarta. Orornongan na. Kaya manong matornong mon. Ita pang asawa mon. Iyo matasawag bayaw. Kaya't nga tadi kiti GRO nga saway at saway ka nakwada. Kano da maaari mo ka nakwada agad mabalim mo. Nga maapi nga GRO. Api nga ti ka mangarim nga rin kita ibabalasan dita. Awan samit ti mayat kanya bayaw. Ayos sa pasikilap mali. Basta ipakitam, tigagit mo, laing mo. Sigurado makakasawa ka matlaan. Kasta unay manong nimi tiragsak ti kapsat ko, ili maistorya ti bayaw ko tinapasamak. Kura kayo di kayo nagpakpakada kanya ka. Kan baka si kapay, 6'2", nangirwar ka pa. Di ko rin damang kiniading mo. Bayaw, ada ka no inrwar ko sa gaysata ka no? Siyak laeng kapsat. Siyak laeng manang so ang problema kini bayaw. Baka kito manen. Manang, ato ti papaduling ko kayong kawarta kaya. Anda. Alay mon. Nakalista mo lang man. Uy, nawang problema. Nakalista. Kumakit mang-open ak mati bangkok. Kat na pa ng ganito ano sa kunam. Tada di total na di inted mo kanya. Akit sundot deposito na. Alam mo manang. Tulungan akman mga ramit account ko. Uy, agkuyog tanto. Ha? Sige manang, thank you. Basta ikatayo mo ti pa nagbabain mo. Akong babay mo, han? Damot lang, amana. Han ka na kalsab, han? Daklat na mo noon niya. Siyot na kayo wamak. Ngayon mamumunti ka rin. Noong nakainumak ka, di ka na yung ganito mga nakainom. Baga ka na yung ganito nga sumango ka dabayaw mo. Nung hasta nga giinom da. Ayaban nak nagpaiso ti bayaw kumanong nami ket sumimsimak mo ta. Ket nubihir ti paala na para kanya makataluak mo. Kaya damat ti kondaw ay manong nami siyak paala. Bayaw, tunanon pa nagsublita sa dyan. Kayam dayatan nga siksika. Amumatan sa dyan. Adumat mabaling mo pagluganan. Wensa. Nga magore ka. No saan ka edi nga nagusan iti kondom, agusar ka ita na, kondom na kondom. Ikang kanto. Bagmata kinahit na di gumabayi nga saan ka nagkondom. Haumat. Kras na ka siguro. Sumblianak ti suna. Sino? Ni Lusaida. Kaya galing nga to, sumbliana na isuna. Sinumbliak agpay sumanong nemi kalpasan ti 2 bulan ngem awam met ni Lusaida. Wala na dito. Nasaan na siya? Ewan ko. Bakit? Sila bang kursunada mo? Magkita ka't sa balin. Ako gusto mo? Bakit kan sumatin?
Ako ang flow manager dito. Para kung gusto mo, ako na. Wag. Kumukmala nagpili ah. Awanin sang kung nga inulit pa tinapan manong nemi tawang maten na ti kursunada kanilo sayda. O maten. Naging ka manong nemi ang pinadas kumaten at umar aribayan. Pumasya-pasyar ngagpalaod agpaamyanan. Agpadayag palaod agpaamyanan agpabagatan agpagnapag. Naging ka manong nemi nakakita kiti may nga babae nga madamang agdadalos iti hardin na. Naka-short, manong name. Wow. Naka-short. Bakit samat to? Amat pa eh. Daasawa na itan. Langan na dasawa na eh. Naghayad mo tin ti barukong na. Kumit kita kanyak manong name yakit kita kiso na. Ay manong. Ay ading. Di man si kanate kapsat ni manang at naga ni Manang mo? Ni Manang LB. LB ka dito ni Manang mo. Hang Berlin. Huwag. Berlin. Iso nga Berlin. Ebi. Pasari Ebi. Pasari Berlin. Berlin. Iso nga Berlin. Huwag ni Berlin. Manang ko iso na. Di ba si kadatay lang nga barong nga. Kapsat na. Siya. Damo may lang umega dito eh. Damag ko kita hanggang rumor-rumor di balayo. Nagpaspasyara nga rin nga. Ang palpalabas di oras. Siya ni Mildred. Agam amukang kinimanang mo atakwa. Parent kami hindi elementary. Hindi ada elementary di ka anak kam. Ay kasta. Ada anak mo. Dan. Dapat hindi high school ubing kapeti lang kami. Di ka man kalsab. Hindi Yung sanitan. Kasta. Nakayat mo. Umeka, tagpirianda ka. Merienda? Ano ti pa merienda? Sika? Siya nagpamerienda. Kung naalam na siya ti merienda. Naangaw ka nga talaga. Kung naalam no, kalsab ka nga peso. Sobra ka. Kababay naman nung gungot nila kayo mo. Baloak. Ha? Buwan baloak. Dua taon itan, tinapalabas. Kagarot agasawa pa manen, kadua taon awang garot o may magpasyarhan niya. Posible, nagpintas ka, Mildred. Sige, may napasyarin. Si Kawit. Wait lang ha. Kaya lang kati, meriendata. Aramanan ti pa nagtemblak di juice. Kayan pa nag-cake ko tiya. Hot cake. Kabayatan man nun naming ureyak, iti hardin. Intrapraping ko tinagparot mano. Aging gang iti rumwarin. At ti hot cake and juice. Uy, narukit tayo mo muna. Makapagbugo ako man. Apo, may sa akin tayo no tandanan ka to, umay mo asikaso di hardin ko, nabay gaminin nga saan ko na asikaso. Dikat mga lang amin para dati hardinero. Sikat alakit mo, sa lang hardinero, anapay nga ron, para sukay pa Ikaw na, sukayak na ito yung puon timula. Sa alang natamulat masukay. Anapay nga ron, dito naangaw ka man kayo, Mildred. Sana kagaangaw. Nabayagin nga sang nasukay. Ako pa experience mo Dan? Na? Kinaw mo pinubyam. Ada experience ko. Kasano nga nadaan ko kung experience kinaw mo pinubyam. Inawis na itineminsan. Di bayaw ko nga Jerry. Na. Di man sikat Jerry. Ay, kung siyak din Jerry. Di bayaw ko nga 6'2". Nangamis na ka. Hindi patay sindi. At experience mo, GRO, moen. Ket, kumusta namin performance mo? Alis to mo't lagaya. Alis to lang agsukay.
Sige, naiwas mo lang ti cake. Baka na imas ka. Kahit mo nga ramanan, ti cake ko. Kahit mo, wala. Basta kasarnak to. Api nga siyak ti kahit mo. Kaputa sikat na singpet. Masigurado nga sa tong chicks. Siyak to lang. Di ba? Aganak ka pa'y? Di maanak-anak ti may isa, di ba yan? Talunukan kita anak ko. Dua ka na jay dating asawak, natayan, sa may saking ka. May karaten, kahit nakapututan. Sumurot ka kanya. Simurta ako na mano. Siyempre kami ti may isa nga silid. Inikat na manong name iti sleeveless na. Inikat na pa yun, di brana ka na. Inarsip-sip ko nga dagos manong name ni kiti duwaman sanas na ko nam. At the experience ko, napikit tingin siya aramida man. Kininikinit ko manong name sa kinagat-kagat kat apo. Gusto rin asog na ano. Oh, Cherry. Ka na putak laingin manong name agpadpa na kamin nga lamo-lamo. Siyakti mo na manong name nga nang kabuking kuwana. Siyakti mo na nga nang romansakin kuwana. Nuan niya iti tinaramid ko kini GRO nga nilosay na kas tamat tinaramid ko manong name kinimil. Kada kini bibig na, iti tingad na, iti barukong na, iti baba. No kasano ti imas tim papulutan idin lusay na mas pa iti imas tim ipapapulutan ita ni Mildred ma. Nalalay nga kumamanin no da inom ko na. Ngam sa nga bali. Normalita ti panunod ko kat nagmayat ti panangkinikinit ko manong name ti perlas. Kastamatan manong name ti panang sip-sip. Opo. Jerry. Nagmaya, Jerry. Ore na ipasuro ti patong na no kasta nga pagkutsik-kutsik manong nimi. Bagkatik ti patong na babayan ti dilak ko na mo. Iusok ko sa ako sumurot. No namin anon ng baga na napahanak mapahanak manin, manong. Pangabang mo na may tirik na, kita yung pangatok manin, iti bibig ko, iti barukong na, iti bibig na, bibig, aging ka na ipatugin manong nimikit na itan, shit the ball. Jerry! Jerry! Mildred! Jerry, galing mo. Ginon ko nakitinagam ko, adamat kayong pagsayaatan na, pasya-pasyarak ko na. Saan ko mga nasirpat di Mildred. Balumit kaya mga kasapulan timang sukay-sukay ka dito flowers niya. Sino kay sukay ko nga rod, manong? Binasbesuir ko pa yan. Inamin, kami manong naming nagsabat. Umuno na isunat may mintalo, santo sumabat, manong naming ti may kapat. Naadanak met nagpintas met ti kondisyon ko manong name. Tagi na nalabi ito no kan umlay to no kan tumakder man. Nang rona no aritan nak ni Mildred manong mapambanan ko na. Masansan meted ngagpaamyanan nak manong name kat masansan nakastat mapasamak aging kang ibagamot ni Mildred nga masikong. Ibaga kinimanang ko manong name manang mga sawa akon. Sino? Mildred. Amo mong kano. Mildred nga bahalo. Uwan. Danubi ang suna. Uwan manang. Kanahin na kapaamyanan no maobrak dito balay. Masikugan. Hanggang napay. Uwan manang. Di mo pa nagpalay kayo. Alakit nagkalay sa kam nga rod manong. Nagdinamag na ita. Nga ni kasto ni Jerry nga kalsab. Malagbabayin. Kat ni agasawan ko. Mayat ang problema nga ba, tabalo man ti asawa na. Kinayat ni Mildred at nangarot, kinasingpet man ni Jerry. Pimanawa ka ro din siyempre, iti sidong, ni Manang kini Bayaw. Bayaw,
Alagad oray ket antag kabalayan na ket uni ka madlatan no awisan na. Api ken sika kumot mga awis kanya. O nasyak da agawis bayaw paka sika ta sika nga ti dati nga awis. Taapay mapangkapala di patay sindi. Kadadala nga ro din ni Mildred. Mailiw ka pala kini Lucayna. Awanin Lucayna ni minsan lang bayaw. Ni Mildred itan. Kadadapayan putot ko keng kuana. Naroon na ito na may pas ngayon. Kastaman di ko nak. Maglagin din kada di pitlo ngayon panang awis ko keng ka, panang kidaw ko keng ka, kadi manuot kang iminom. Rimmaman. O, ita. Hampay ka na nadiw bayaw. Ay, baka mapututan pa iti dua ni Mildred. Yung nagpatinggalan ti may sa manunemi ti putot ko kini Mildred. Pero malahin dahil ta ang aliwliwak. Kata tamok hindi kat sa anak nag-asawa no makaasawa. Yung nakasawak met lang mano. Tikas kini Mildred. Managayat, na dungo, na imas. Kat siyempre manunemi sinusurok met nga binigbig nga ngayon patig di kidisyoman ko. No kason parang ipatig ni Mildred, manunemi, karikiti mun nga anak na, kastapag yun, parang ipatig na ti anak ni Adua. Takastapag ti parang ipatig ko ang pada-pada, dagiti tanto. Kunada idi manunemi baka mabiit kat matayak at babaluan ka no ni Mildred. Nga maging kakarigito'y manong. Nag-aasawan ti dua nga anak na kat nila ingin na Leilani nga anak ni kini Mildred tinabati ti sidumi tagbasbasa pa ilang iti college. Sayang, kumakit nakakaputak pa tapno duwata kumamat lang. Sa kabali. Sana nakamtumat nga tabaybayaan ni Leilani manong. Nuda kami kini Mildred iti agbaketen kanagbrakayan. Kastamat na kiti anak na siyuman ko. Ta nagbaling kamit nga na siya at kadakwada. Ore siyuman ko idamanong nagbalinakpat ka na pudno nga ama kadakwada. Dahitoy manong nemi ti pagkasalita kadagyaman naklauna iti anos mo anang ibasa thank you mat kadagiti naraway nga nagdengeg nga nanguruuray ti panakairigpas na. Sapay kumata damat ni batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyak kadagiti patak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Toy nga ro dagyaman nga pagayam mo Jerry. Thank you Jerry. Thank you mat kadagiti nagbuya ni